Kaya makanin mo inom. Na, mao gyud na akong kaproblemahan tino nya. Syuktong pag yun. Napoy paraan nga siya unang mahubog. Unsa man pud na te? May butang siya ang ilim nun oh. Hi, babe. Mama! Aray, mamangga, mangka. Hoy, dili ako ang bangga, ikaw. Ah, kadako ang agianan o, dira jud ka mo agi sa akong giagian. Hoy, ako'y nakaunad agi diri kordapya. Hoy, unya kinsa may una ni rampa? Ikaw. So, ako'y una ning agi dira. Kaklaro atong ikaw ning bangga sa kuha. Hoy, ikaw na lang bagabanggaan. Hoy, magasgas rin akong panit mo dapat sa imuhang panit, no? Hoy, hilasa nimo oy. Hoy, kay ngano dili tinuod? Basin ikaw guro murag tamprag og panit. Hoy! Hoy, kuyawan nimo makapanulti, no? Oh, mauna, masuko og mabalsan. Hoy, wa ko nasuko. Wa daw nasuko pero ningsing ka. Magbuot? Hoy, Gimo, bisag unsaon pa nimo mas gwapa gyapon ko sa imuha mo ng paglalaki na. Kuyawan nimo no, ako rin naulaw sa imuha pag-ingon og gwapa. Kay tinuod man gyud. Hoy, dili pa diri mahuman ang tanan. Unsa man? Siya? Sige, ug mapildi ka paglalaki na ha. Gihagit ko aning animal ay. Sige, go. Ah, unsa man na, syuktong? Oh, syuktong, para makita ang katag. Ah, sa manoy, pantiguang man na. Unsa man, di ka mainom kay daog na ko. Sige, Gim, inuman ta na, paita ra ba ana? Mag-inom mo, Gimo? Yes, mother. Unsa day okasyon? Wala. Tistingan lang namo kung kinsa gyud gahi mahubog sa mua. Unsa man na, apil ko ana? Ayaw na, kay kami rang duha, 1 on 1. Sa manawatay pampulutan ana. Hilas po kayo, di mo inom kung may pulutan. Si pulutan ra imong kanon ha. Palitin nagpulutan dito, Gimo. Hala, sige, magpalit ko. Unsa man, nakumbinsin na nimo? Na, wala pa jud te. Pero iya kong gihagit og inom kung kinsay una mahubog mo ay pildi. Kaya makanin mo inom? Na, mao gyud na akong kaproblemahan tino nya. Syuktong pag yun. Napoy paraan nga siya una mahubog. Unsa man pud na te? May butang siya ang ilim nun oh. Unsa man ni te? Basta, dali ra sa mahubog ana. Sige te, lakaw na te kay basi makit-an ta. Sige, lakaw na ko. Oh, dara oh. Sige na, sugdan na na to. Ako'y ganir. Sige, ako'y una ha. Ah, paita oy. Oh, ikaw na pod. Go. Oh. Ah. Oh, kuha na pod diha. Okay, go. Kinsa ray una mahubog ron? Oh, imuha na pod. Beh. Mura na lagi kong nalipong ay. Hubog na po ko ani. Hubog na lagi ka. Tayo sa ha, matulog sa ako. Dili pa ko hubog. Magtiwa sa taon niya. Hubog na, dad, eskorto. Sige, te. Hi, babe. Mama! Ayaw nagsinggit kay human na.